Wow! Kaway sa pagdibig. Kuya na eh. Uli na ko sa among probinsya eh. Kuya na mga tos gawas. Napo patuloy nga ito. Pinirahis barko. Agin mo yung swag. Ilang kayo. Kapundong-pundong sa kumain. Asar ka ito dapit ang agyanan rin sa amo. Napo nakatuwid. Labong dag. Asin kayo mga sagbot diri. Kita to. Diri ito na ito yung taon na. Diri ko agyanan. Ito sa amo. Ay, laayan. Tambay na tao eh. Lahay na yan. So may maayo tong ano na yun, natin income sa ba? Saan ka na? May pagmanulis na. Papisok yung kalaki. Sirada eh. Ay, sa sirada eh. Baka mo sa tayo income. Bahala na siguro eh. Siyempre ba preso ka? Isang na nagpaduang diri. Sputing kayo? Ila ka na? Lah, katang na si ko ano kung daot ba? Si Lulim na, si Lulim. Uri no? Ang buka na sa buang eh. Si Puno na sa una karon. Bitok ko naman. Dahil ano? Luwas. Ya ato ni sugatan basin na antay sukulit mo kuha. Oo. Siyempre sa di mga hatag no? Wow. Hatag no? Inom na inom na sa tayo. Pabili lang ko dito, kaya Ikaw? pagkuha kong pitsil. Ha? Pagkuha kong pitsil, siguro. Oh, ano? Kita mo kita ito. Syaro din mo hatag mo dan. Kamu gaya po na hirap eh. Oo, oy, sa Unsa naman taon mo eh. Nanggikan lang ko, naabot lang ko, tambay ng gyapon mo. Lagi mo ikaw maon eh. ang isa nga mura mas kabilis tambay sa una eh nga. Kita may uban na sa una mga mudos na to. Abi man nakatutiguan. Mura kag nausab. Sa tuguan na nimo kausaban. Really? Someday. Gawas gud. Sa una daot pa kay ka mura kag kuya ig. Mura kag gi kuan salin tipos. Karon man ano? Karon Wapo na isa. lingin na nagdaw eh. Basta ngaping lingin. Ang lawas lingin. Tiyan lingin sad. Ang dami ang kaon nga to no? Sabos di ka kita gawas. Kabaw mo gawas nga lami kay tag mga pagkaon nga to pero may mga beef. Kay baw ko sa isoda ni Han. Tiyan, unsa mo kay soda no kano? Bitok. Bitok Sukit ko ba bata gyapon. Sa una bugal-bugal karon bugal-bugal lang gyapon ka. Usaw na. Maramo ka bay. Lagi uy naunsa. Sabi ano pintas oh. Progensina eh. $25 billion ni. Oh. Kapag ini makanbar sa Philippine money. Go tinuod ni di eh. Sa pundo-pundo ko ta dod. Napugo ta katuig lang tos gawas. Nya unsa may pasalubong namo? Oh, ay naunsa. Gi may ana Lagi na lagi na. Ako napugo katuig nga tong binirahis barko sa gawas. Wa gid may suwag. Ang wagi ko masweldohi mo nang ipauli lang to. Ya karon mga ayo magsinugatan, wagi mo madaw-daw na to. Kami ko ano eh. Di mi kainom di ani di ay. Ay kanina lang nagpauli na ako. Balikon na tamo. Oh sige. Basig Napay mga sinsiyo ding nabilin ba? Si Kalo naghuwat ra ba to? Nakuha daan. Ay problema na. Nakuha to namong Palitan pitsil daan. Abangan ta kagda. Ayaw. Ha? Ayaw. Di lang. Di lang. Basi kapoy ka ba? Ayaw, okay ra. Sige, balik na ko ha. Sige. Hindi ko sa amo. Salamat kayo. Tawag eh. Isa ka Oy, labay. Oh, salamat kay sa paghatod bay ha. Naabot lagi ko sa amo bay. Sige. Salamat kay bay. Kay matun ako sa amo. Salamat. Tuts. Ay natagak sa bulsang lurli ba pagtawag niya. Natagak ko. Ano ba? Na. Ako ng papel. Siguro na papel eh. Basig na ano yung nakasupit na dollar. Yung papel na. Sorry. Kuha ka no. Kuha na tara. Tara. Na, kuha na to. Ilo mo na? Ay, simple mo sa bote kapalit. Ilo eh. Yung sa transaction mo gano'n eh. Lo? Resibo. 2 billion? Gold bar? Mauning gahi to yung bag di ay.
Dako ang kantidara ni. May pag-atuon to na to kay pamina ko di mo tumubalik oy. Ay, ibaw naman kaato nga sa una, ang hatag dito nato. Di mo dito hatag ug iya. Ang mas maayo pagkuhaon na tong gudbar niya. Dating gawi. Oo na. Pitsil lang ning. Asa naman? Oh. Asa man pitsil? Ako gibili nito eh. Oh. Sakto kayo. Tanawa. Nurli, dang nurli. Tanawa. Warta. Warta na may plano. Dating gawi. Tara sunod ha. Dito mo balik, marama kay do. Piti ni ron. Puti ko sa amo. Sus. Kada na rin nga sagbot eh. Tuwa diga tuwa mo ulit. Upo na katuig. Di kami tapi. Ako ning gamiton. Telay sa tanong ba? Ako ning dalpon eh. Nga ni ako isod sa kaang. Ang niya sa tanong. Ba't naging pa? Relas ko rin butang itin. Mahinlok ko rin sa amo. Di ba kanila nga woman? Ako lang itakpan. Mas luli ay. Naglipot mo yun. Kini, kato. Mauto eh. Katong, ano na. Iyang gikuot sa bag. Asa ba? Gibutang gitakban. Ay, klaro ka? No, klaro ka is duha ka mata na. Sa bagi kan? Ang mauna ka itong bulga. Klaro, uy. Katubang nasa resibo. Oo. Katubang nasa resibo ba? Oo, no? Bakit ba resibo? Mauto. Basta mauna to, nasa resibo. Mauna. Kasi, di ba, sige. Duwa sa tag. Nakakuha na siya. Malipat. Ano. Yan, lipot mo na. Di ka pa sa pagkakari. Ngayon lang. Una. Oh, isa. Ano ni? Uy, ako may naguna. So, ako gidaghan og kuan na. Bahin ha? Ay, hili sa na mga ayo. Uy, kita mo ubana barkada niya. Oh, sige. Ani na lang. Saman. Mo magyud na siya nini to. Mo magyud na kana man. Oh, sige. Pa lang. Dungan ta. Pero way mahay ba? Sana. Mas maayo. Tagsa ta kamot uka po. Oh, sige. Sana kamot. Tagsa ta kamot. Ya. Kung pilay makuha ninyo mo ha. Gulbar man eh. Oh, sige. Ikaw okay na nimo. Sige. Ang godaan. Ikaw, bulanan ba? Ya matrasan. Ay, pero dako mo kamot kini. Okay. Tara. Basta mo na sabot ha. Sabot na. Silak ta. 3 lang. 1. 3. Uy! Ay, gati! Pisti! Guys! Kapaw na eh! Kulirang istambok eh! Guys, kapaw yun! Kulira animal! Ang bigat na asiliha? Sa ba to? Hagoy! Ano kang nadugmog na akong para fertilizer sa tanong? Takir ba ni sa kapaw? Hakin sa kining ari diri. Uy, asa mo? Alay mo diri, pag-inom pa ta. Kami nagbungkag ani kong para fertilizer sa tanom. Nagtais ka ba ako ning ibunot tanom nako. Asa mo diri mag-inom ta? Dili. Ay! Pasulo niya mo! Pagsulo! Hambok naman ka, pasulo niya! Nagkatain na akong kamot rule. Nagtuo kong bulbar ng tabunan ni mo. Kulira mo mo. Pagsulo. Bunal mga kayaon. Shout out kay kumpiri Batulan, waylay mo gwapo diha, Igbaw. Og shout out kay kong plang-plang. Yap, waylay yung snipers ng mga tama, bunal diha. Bunal mo diha. Bunal, og shout out ko sa mga kauban ako nga mga gugo sa basket. Bunal mga go og shout out ko ni Binjak Choy Kabalis nga taga Maslog Danau, waylay yung sipa-sipa. Bunal Binjak Choy. Bunal diha do. Bunal. Og salamat sa pagtanaw sa video og tangi ang video nga umaabot pohon. O ayaw mo kalimot pag-like o pag-share sa among mga video. Daghang salamat. Og ayaw mo kalimot sa pag-follow sa among Facebook page og subscribe sa among YouTube channel. Og salamat. Daghang salamat mga katayon. Bye. Sana all na ay uyab dito sa gawas.
Basta kwartahan pangit ka, sutun ra ka.